Guys, maniud to ta akong paniud to saging. Ganahan man jud kay kog saging guys. Oys, favorite gyud ako ning saging. Then kagahapon is nangaon pud mi og saging. Kauban sa kong igsuon. Gamukbang mig saging pero man may paniud to adto. Gasagol ba to mong kaon guys kay binignit. Gabinignit mig una then pagkahuman saging so busog kaayo. Makabusog yun kaayo siya. Galisod ko ginawa gahapon kakaon ko sa saging wala jud ko ninog tubig pagkahapon ako ninog tubig kay grabe kay busog ang saging ida mong gipares gahapon is bulad nga ulo sa bulad kay wa may laing bulad god then karon na ako'y bulad lupoy gagmay ako ning parisan og suka nga naay sili so kay favorite so kay nako ning kuan guys. Favorite so kay nako ning saging. Ingon sila bahalag saging basta labing. Charot. Bitaw mo man ay mostly gid nga maistorya sa mga karaan guys. Kay kitang mga pobre bitaw no kay sugot na gyud tag kuan mukaon og saging din ay bulad or ginamos. So lamit na jud kay na guys, labi nagparisan po nato og kanang mga gulay nga kanang nilaphawan lang, like kanang okra, talong, o kanang talbos sa kamuti, so lami kani sa laphawan guys. Ipares nato aning saging or kinilaw, lami kay ni kanang matutag baybay, magkilaw. O dinya mong kasagara sa una dadon guys, saging, o tamig baybay, managbo mi kay ang papa is mananagat man. So si papa ganahan kay mi mutagbo niya magdala mi aning nilungag nga saging kay magkilaw din mi atong kuan asuos nga isda kay ba mong asuos guys lami kay na siya kilawon ug dili kanang ubod among sugbaon ng ubod the best jud kay lami kayo ang kuan kami sa naman nagbo gid mi sa among papa pag kuan na siya kanang gikan siya managat kay magdala din mig kamuti or balanghoy depende sa malungag na mo guys depende sa madala na mo or nilungag nga kanon so depende ra sa mong madala din daghan magkuha si papa sa una labi na kanang linaw kayo busog kayo mi guys kami sa una gud wala mi problema sa pagkaon mga salagon kay abunda jud mi guys kay mga kugihan man kaayo mi magnanom-tanom then magbunlayan, magbunlay, unsa mga magkuri-kuri basta kuan kanang basta magkugi lang jud ta daghan jud tag makaon. So daghan pa mi sa unag kanang mais, so di pa ta manghinambog no. Mais nga kanang bugas nga mais. Kaya akong papa, kugihan man kaayo. Wala din may gutom sa una guys. During sa ang mga elementary days na mo, bungga kami pagkaon. Pero mga salagon, wala miyan ang mga pagkaon nga mga sosyal, kanang mga karne. Kakaon may karne guys, kanang manok. Kay daghan po ming manok nga binuhi kana makakaon ni ana. Kanang mga kanang kaning baboy di nakakaon na guys kay dollar mo kay ang presyo. Namo is kanang kuara gyud mga isda, mga ginamos, bulad, so mga gulay, kuan kay mi ana guys. Lumig kaon na. Mga on ita. Ako paniod to. Kaya di naman ko kaugluto. Gabi wala na ko na ni hapon kay unsa naman tong rosa nga migsaging alas 4. Wala na ko na ni hapon kay busog pa kaayo ko pagabot sa busog pa kaayo ko. Kay kuan mi sa busog guys kanang bugat ba. So that's all for the rest of you.